Nagsige pa ba ka og hunahuna kung unsa ba gyud imong gibati para sa imong uyab? Kung tinud-anay ba gyud nga love or basig lastra na? Kung gugma ba gyud or biga lang? Let's see. Ang last kay mas mo focus sa physical connection. Meaning, mas ganahan mo magsige og pamisikal. Ganahan ka muli. Ay, anya na lang kay wala pa mo ko kapuyasan. Oh. O pa kay kapoy. Ako'y bahala og pakapoy nimo be. Ha? Saons. Unsaon man sa puko nimo pagpakapoy? Basta, ako bahala. Tanawa. Kapoyon ka taon-taon ron ba? Ay, mura ganahan ko, ana. Ganahan na sad ko kapuyon. Eget. But love, mas mo focus siya sa emotional connection. Mas ma-appreciate niya yung uyab for more than their looks. Wa pa ka kapuyan eh? Gikapoy? Ganahan ka makibawas tinuod? Ha? Oh, ingna dayon ko. Oh, sige. Gikapoy na ko sa mga away. Gikapoy na ko sa mga lalis. Gikapoy na ko sige lang sagitan. Pero never yung ko gikapoy nimo. I love ra kayo tika. Para kapuyon ko nimo. I love you. I love you too, baby. Eget. Next, ang love magkadugay, mas mo grow stronger. Ang inyong attachment towards each other, mas mo grow stronger. Thus mo create a better foundation for your relationship. Unsa man? Wala lang. Happy lang ko nga naka sa kong kilig. I love you. Eget. At ang last, kay magkadugay, mas magkawala siya. Kay temporary naman siya. Kay madugay ana, pulaan naman sana siya siyang gisudan. Gusto naman sana siyang mutilaw sa lain. Baby, bored ko. Nga murag, tugnaw-tugnaw ra ba ang panahon? Pwede tamag, tugsing. Ikapoy naman ko, baby. Ugma na lang, di ka tugsing mo na. Ay, sige na nakagbalik og ingon nga ugma. Manigit tayo tugsing-tugsing. Ugma lagi-lagi. Promise. Ay na lang, di na ako muasa. Next, ang last, siguro na gunahuna siyang fantasy. Magsigig imagine nga ang iyang uyab na ang pinaka-perfect na sa tanan. Magsigig focus sa tanan niyang gusto makitaan. Pero once manggawas na mga bati, di na din ganahan. Babe, gwapo kay ka. Pero mas magwapo gyud ka if imo na gihugasan ng mga plato. Baby ko nalang hugasan na eh. Kapoy pa kay ko. Di mo giko hugasan dito sa mua. Oh, mo ba? Sorry ha, kay ojo ko kabaw nga pinsipiri kasi inyo. Ang imong giyaw-yaw dihe mo na tanang gihugas og plato, manaw ta karon. Wow! Kung makamandar ha, ojo ko kadahon mingon ani ka. Gwapo lagi ka, lamig ka. Pero hugawan, ay na lang ta. Di ko, buwag ta. But ang love, mosabot sa reality sa isa ka tao. Ma-appreciate niya kung unsa ang mga nindot, but madawat gyapon niya ang tanan mga bati. Ay, kadaghan na ba ako hugason? Ganahan ka patabang og hugas og plato, babe? Ay na lang, ako na lang, babe. Kay kibaw jud ko di ka natig hugas sa inyo ha. Kaysa mapugos pa jud ka. Sorry, babe. Ako na lang manilig niya para kapahuway po ka ba? Oh, sure? Yup, promise. Para disat ka po yun akong babe. Yay! Thank you, babe. Eget! Sunod, ang last kay Pirmi lang gusto mangitag thrill. Something nga makapa-excite niya Pirmi. Or pakulba-kulba gamay. Basta kay malingaw lang siya. Kuan ba? Kanang kasuway na ka og tugsing outdoors. Ha? Wala, uy. Oh my God, kakulpa na, uy. Kanahan ka makasuway kay. Suwayon te ka. Ha? Di ko, uy. Makitaan pa lang ta. Buray nga rin ni mo eh. Buang, kahadlok, ana. Sorry. Pero, di man di ka exciting as I expected you to be. Sorry ha, pero murag, dali na lang siguro sa takotob. But love wants stability. Kanang gusto niya nga, sure irang relasyon, maskin mag-unsa may tabo. Babe, murag ni grabe man akong hubak, uy. Babe, pasig tungod na kay makasimot ka sa akong sigarilyo, Pirmi. Ah. Ambot lang yun, babe. Mo undang na ako sigarilyo, babe. Ha? Sure ka, babe? Kaya ni mga makalit na kabiya sa bisyo? Babe, mas kaya pa na ako nga mubiya ko sa akong bisyo. Kaysa ikaw ang mubiya na ako.
I love you. I love you more. Egit. Lastly, lust is selfish. Gusto niya nga, iharap tarang gusto masunod. Anong gusto niya siya nindot tanawin pirmi para ma-boost ang iyang ego. Para yan ang mga gusto lamang hambog nga nakauyab sila o gwapa or gwapo. Bro, uyab day. Hi. Kupahag uyab ba? Of course. Ako na. I love you, baby. But ang love kay selfless. Gusto niya nga mo-grow sila together sa iyang uyab. Magtinabangay sila achieve silang dreams, even if it means making sacrifices. Basta ma-feel lang siyang uyab nga narigod siya diha pirmi para mo support. Ay, baby, kapoy nagyo ko sa kong work. Muna na kay kumupost akong photography. Babe, then quit sa imong trabaho. So di na nagpangita imong clients para photography diha. Pero di pa magyud kaya gud ibiya sa trabaho, babe, uy. Lisod niya ta. Babe, ay kabala ka. Pwede naman good nga, mentras gasugod pa ka, mag-overtime lang sa ako. Para maka-start up sa ka ba? Pwede pa nga, tabangan ti ka paginta sa mga clients diya. Sure ka, babe? Basig ikaw na niya noy mahasol ba? Babe, okay ra gyud. As long as ma-fulfill na ganay mong dream sa imong photography business, pahit ra kay ko. Mas mahasol pa ko if kita ko nga dili naka-happy sa imong trabaho. Babe, swerte kayo ko nimo. Mas swerte ko babe nga, nakauyab ko babae nga, tasog pangandoy parehas nimo. Love kayo, tika. Mas love ti ka. Egit. So unsam gini mo nabati? Love or lust? Pero ay sa kalimot nga usahay ang love magsugod sa lust. Kaysa biga-biga bigyan na magsugod tanan. Pero depende na gina ninyo if mulahos ba mo sa love. Ari lang sa takotobron. See ya! Shout out to Jessica Rabotazo, Chrissy Alexis, and Byron Parilla. Comment tugshing for a shout out on the next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.